atong daygon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon sa tanang panahon o marikaw Hesus. Subani kami sa among pagpalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Sa Juan kapitulo 3 versikulo 3 mingingon si Hesus nga kung dili kini ka mataw pag-usab, dili gyud ka makakita sa kingharian sa Dios. Born again, kinahanglan gyud ta magpakataw pag-usab. Ang ato ang pagpakataw pag-usab dinhi sa kalibutan mao ni gitawag nato og mga ginagmay nga mga kamatayon nga atong matagamtaman, atong masinati kung gusto ta nga makakita sa kingharian sa Dios. So ang ato ang katapusan nga kamatayon, final death, kanag yung kabugtuan nata sa ato ang gininhawa, mao gyud na ang sinugdanan gyud sa gitawag nato og kinabuhi nga walay katapusan. Og atong masinati, malaumon ta, musalig ta, og sigurado gyud ta nga makatagamtam ta niya ng langit or kinabuhi nga walay katapusan uban sa Ginoo. Kung kanunay natong masinati dinhi ang gitawag nato pagpakatawo pag-usab, atong patyon ang atong karaan nga kinabuhi, atong patyon ang ato ang demonyo sa kasuko diha sa ato ang kinabuhi, atong patyon ang demonyo sa walay pagtuo, atong patyon ang tanan nga mga dautan nga mga huna-huna, sama sa garbo, sama sa kasina, og paghuna-huna og dautan, pag judge sa uban, panghimaraot unsa pa na diha, nga layo kaayo sa espiritu sa Ginoo. Mao ni nga kinahanglan gyud ta magpakatawo ta pag-usab, atong bag-uhon ang ato ang kinabuhi, sumala gyud sa kinabuhi sa Ginoo, atong buhaton ang kabubuton gyud sa Ginoo, ug mao na isukdanan sa tinuod nga gugma. Mao na ang ikaduha natong hisgutan na pod nga bersikulo sa Revelasyon kapitulo 20 bersikulo 12, unsa may gihisgutan ni ana nga ang ato ang kinabuhi human sa ato ang kamatayon dinhi sa kalibutan, pagahukman sa Ginoo, sumala sa atong mga binuhatan according to our deeds, our actions. Mao na nga gitawag pag gihisgutan pag ani ang Book of Life. Sumala sa atong mga buhat, nahisulat ba ang ato ang ngalan diha sa libro sa kinabuhi? Gitawag nato na og kaluwasan. Mao na ni karon atong paningkamutan nga ang atong mga buhat importante kaayo diha sa ato ang kaluwasan, nga ang atong mga lihok, atong panguna-una, atong mga buhat nahisubay god, nahisibo gyud sa kabubuton sa Ginoo aron kita makakita sa kingharian, makasulod ug makakita sa kingharian sa Dios. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo. Dios manaa kanimo maong ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulondon naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, igampo mo ako sa kamakasasalang kabos, aron ako mandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nong kabubuton. Nagadayeg ako kanimo lang itong amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian. Imong pagbuot mao'y matuman, ikaw nga akong kalanon Ginoo. Pasaylo ako ingon nga ako pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay. Buntugon ko kanunay mga kaaway, kay mo man ang gingharian ang gahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magagahom sa ngatanan, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa Dios sukad pa sa sinugdan karon sa tanang panahon. Og ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan
nga mga balaang katawhan sa Dios. Amen. Pahulay sa dayon ihatag nimo kanila Ginoo, ug ang kahayag nga walay pagkapalong udan naguta kanila. Pagampo alang sa pagkalag sa atong mga nangamatay nga atong pinangga, atong pamilya, atong mga kaila, Papa Toriano, Mama Fili, Nong Rico, Ray, ug sa tanan ni mga kalag nga labi na gyud katong naginahanglan sa atong kaluoy panahon.